Nabawi sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority uban sa usa ka pulis ang menor de edad nga managsuong bata humat lagi dagit sa usa ka lalaki sakay sa kinawat nga sakyanan kagahapon. Ang managsuon ng edad og 6 o 7 anyos o 7 anyos nga taga-Tabunok sa syudad sa Talisay. Si Jonathan Tumulak pangu sa City Toda nga ninabi sa GMA Super Radio Cebu. Misaysay nga nabantayan sa usa ka enforcer nga nagman og traffic sa Blenner sa intersection nga dunay usa ka pulis nga nagdagan og nagsinggit nga ipahunong ang sakyanan. Hangtod nga gipahunong ang tanang sakyanan nga nagdagan og wa makalahos ang puwa nga sakyanan og napugngan ang driver. Sa pagkikinabi nila sa driver gingong di masabtan ang lihok o dito nakita suod sa sakyanan nga dunay mga bata nga naratol. Unang gialarma sa pulis nga nagukod ang sakyanan kay nakaigo kini og laing sakyanan dito sa unahan. Gida sa buhatan sa City Toda ang mga bata diin gibutyag nila nga wa sila kaila sa maong lalaki o gipasakay sila sa suspetsado samtang gaduwa sa gawas sa ilang balay. Hangtod sa naabot ang amahan sa mga bata o gibutyag ang sakyanan nga gigamit sa suspetsado iyang gipintalan apan naibong na lang siya nga kalit kining ni andar ni padagan og iyang gigukod samtang misinggit sabang iyang mga asawa ug ang mga bata ug ang mga bata. Ako gipangutan na kining amahan, ngan lang talag ni siya og Robert. Mato pa ni Robert, katong puwang nga sakyanan, iya tong gipintalan. Doon na siya portion sa sakyanan nga iyahang gimasilyahan, kunya human iya tong pagapintalan, apan nahibong na lang siya nga nikalitlag under ang sakyanan, kay diha man sa sluyo, nikalitlag under ang sakyanan, mi padagan. So, pagdagan gyud sa sakyanan, ni suway siya og ukod, kunya human, nisinggit po ng iyang asawa, nisinggit pinagis pag-ingon nga ang mga bata. So, nagduda siya nga naa ang mga bata so sa sakyanan. Pero pag sadag iya na kining naapsan, diya dapit sa may gate, iyang gikistoryahan ang kining driver, asa man ang akong mga anak. Apan wa gyud maminaw ang maong driver, ni gawas ni sa shop, unya mi pasirit sa pagpadagan, mao na to higayon na nga nangita siya motor nga iyang kasakyan, iyang gisigihag tuyok ang Talisay hangtod nga naabot siya ditong dapita. Mao gato mga puso tipik sa pamahayag ni Jonathan Tumulak ang bangko sa City Toda nga ninabi sa GMA Super Radio Cebu. Gipangita ni ini iyang anak hangtod sa nakakita kini og nagtapok ng mga tao dito sa lugar og gisultihan sa mga enforcer nga dunay kini na hold gapuwa nga sakyanan nga dunay duha ka bata nga sakay. Natanggong karon sa Talisay City Police Station ang mga lalaki nga si alias Anton nga nag-abang doon sa shop nga kauban ra sa shop sa amahan o kaila og amigo ra niini. Kini siya iyahaning kauban diha sa shop unya naa ni magabang diha ra gyapon duol sa shop unya iyaning kaila, iyaning amigo unya human na shock na lang siya og nanong gida ang iyang mga anak. Na istorya ba nimo ang suspect, Sir Joy? Ako lang i-describe ate, dili man ta doktor no sa pagka di man ta doktor, apan ako lang i-describe nimo nga kining maong lalaki siga ang iyang mga mata pero kana bitong gitawag nato og balis sa kay mutan-aw ba? Kay mutan-aw bitaw og taw. Kunya human mamung nga kanang wala sa tumong musimang ba? Kunya human gidudahan ni sa ato ang kapulisan nga posibleng naa ni siya gitumar ba?